Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan, no? O karon day no, atong ipalayon ng laing sumpay ng sugilanon o sa dili pa. Shout out di ay kay James Biro. Nagpuyo sa Barangay Niuba, Bis lungsod sa Sumbian, Misamis Occidental. Salamat kayo no. James Sabiro sa imong pagpaminaw sa drama o kang Rocky Vlog. Salamat kayo idol sa pagpaminaw o kang Len Sebmin. Salamat kayo Len Sebmin no. Thank you kayo idol. Bino dito maglangan niya ang sumpay ning sugilanon sa gugma nga naguluhan nga sinuwat ni Glenn Pino. Ayaw akong tudloi nga dili ka na higugmaon. Part 7. It would never. The son of Attorney Maximiano Varuna? I am not expecting your call. How did you get my number? Huh? Madam, it's about business. You're a businesswoman. And my father, Attorney Maximiano Varona, not just a politician, but a businessman too. Purely business or it's about my daughter, Gretel? Madam, If it's about business, you need to get in touch with my secretary, not me. Kay daghan pa kay kong mga butang nga giatiman o mga schedules nga gipaabot, nga gisunod. what if, madam, if I also have something to tell you about your daughter? What? Gusto gid unta ko mo anahan noy insong. Kay gusto kong personally maka-comfort ni Noy Maning. Pero saon man na Gretel. Nga dili man mo todot si Senyora Emily nga muari ka. Ako ni mangitag paagi bahin anak Noy. By the way, nadawat na ba ni Noy Maning ang kwarta nga akong gipada? Nakadawat na ko sa notice sa akong cellphone number, day. Kaya ang akong man nga number na lang ang siyang gigamit. Ubanan pa na ko ron siya dito sa lungsod aron maklaim niya ang kwarta. Okay. Kumusta man di ay tuod siya? Day. Ni Ana si Banding Dagritel nga akong gipaabot. Masisulti ka? Palihog na lang Noy Insong. Okay, Dagritel. Ay, Maneng! Na si Dagritel! Ambot. Ambot ko nun saon ko ikaw sa pagpasalamat ni Gretel. Sa imong kaayo. Dili ginoon ta ko mudawat, pero dili ka ko numusugot matod panhinsiyong. Kinahanglan ka man ininoy. Maong dili ko musugot nga imong balimbaran. Osbon ko, day Gretel. Daghang yu kaayong salamat. Labi na gid ining higayon na nga. Nawa ka ninyo ni Eman sinanglanda. Day Gretel. Noy, gusto na Noy. Ligo na lang ang imong kaugalingon. Kinahanglan para ba si ama nimo? Day, Dawatan na lang ang tanan, Noy. Maingon gid ini ang realidad sa kinabuhi. Whether we like it or not. day Gretel. O osbon ko, daghan yun kaayong salamat. Nakadaig yun kayo ko ni Day Gretel insyong. Buot ang yun kayo siya o matinabangon. Maroon yun, Ning. Wa yun makalabaw sa karbuotan anang Dagritel. Lahit yun kayo sila si Senyora Emily. Opposite doon sila. Nasayop ka, insyong.
sa ginasayop ko ning. Kung unsay imong nakita nga kaayo karon sa senyorita ni Day Grethel, ingon sab ni kaniadto sa Emily. Ning? Hindi tawag mo lang si Senyora Emeline o Emeline? Kukuan, ang buot na kong ipasabot, Senyora Emilyn. Itadiyot sa ning. Ikaduhanan ako ning nakamatikod nimo. Nga sa imong mga sanultian, nasabot kong dili ka lang suhito ni Senyora Emeline kanhi. Makaingon ko, kaila mo. Siyong, Kay suhito taman gud kaayo niya. Hosto ba ko sa akong pangagpas maning? dugay na kadtong maong hitabo, Insyong. Ha? Oo, sa buot mong ipasabot ning. Ha? Maning? Unsa katong imong gisulti, Mr. Varona? Eman? Yes, Madam Emeline. Sounds familiar. Murag nakadungog ako na ng maong ngana. Absolutely, Madam. Mahimo ba nga makita ta? Gusto kong klaruhon kining tanan, Mr. Varona. Hello, son. Congratulate me, Daddy Max. What? For what reason? I think nakuha na nako completely ang atensyon ni Madam Emeline Guerrero, Daddy Max. Really? Tinood ka, son? Sa iyang kabisi siyang business, Dad, gi-cancel niya ang iyang schedule ng mga orasa. Just to meet me personally. Aron among panagsultihan ang mga butang nga akong nahibawan, bahin ni Gretel Guerrero nga iyang anak. Oh, my. Ralph, son. And this is it, Dad. Mauna kini ang atong gipaabot. Oh. Ralph Varona? Dawata ang akong kamot, Madam Emeline Guerrero. Pleased to meet you, Mr. Varona. Pleased to meet you too, Madam. Sorry nga medyo na-late ko gamay. It's okay, Madam. Waiter, Yes, Ma'am. you can order what you want. Lingkod, Mr. Varona. Thank you, Madam. By the way, may mo ba nga tawgon mo na lang ako sa akong ngan, Madam? Just call me Ralph. It's my pleasure nga mao ka na imong itawag na ako. Ralph. Okay. I will call you Ralph. But do not expect anything from me. When you talk about business, that would be purely business. But if it's something like this, it's another story. Okay? Ralph? Unsa? Tinood ba kining imong gisulti maning? Nahimo mong hinigog makaliadto sa Senyora Emeline? Oh, Insyong. Og, mao ka na hinungdan nga. Miingon ko nimo. Nga nakaila ako mismo ni Emeline. Sukad pagyod ka niya to. Maning? Kanhi.
Matuod ang among panaginigumay. Nagsinaaray nga, way si bisan kinsa nga makababag sa among pagbinatiay. Bisan pa ang kamatayon. Ay, maudi ay. Maudi ay nahimatikdan kong sa sinugdanan pa lang. Kapag abot ni Senyora Emeline Trabanson sa Hacienda Barbara, naglikay ka na niya. Ensyong, kana tungod kay dili ko buot nga iyang mailan. Ay, Neng, pero nga nyo, ang buot kong ipastabot, unsay hinungdan nga nagkabuwag man kamo. Nga nagsinaaray man kamo, nga wadi makabuwag ninyo, bisan ang kamatayon. Adunahan ang daan sila si Emeline. Apan mapahitas o ng iyang amahan. Ug ubos kayo pagtanaw ka na mo, nga kabus lang. Apan matuod nga nahigugma sa iyang anak. Dahil hisay na niya ang among relasyon ni Emeline. Nangita gid siya og pagi nga magkabuwag mi. Gibuhat niya ang tanan aron lang masilag si Emeline ako. Og mabutaan sa tanan niya mga akusasyon, batok na ako. Unsa? Layo-layo pa ta sa lungsod, Ensyong. Aron mag-claim sa kwarta nga gipadaan ni Day Gretel. Igo-igo yun nga. Maabot dito. Masaysay na kunin mo ang tanan. Tali ka na mo ni Emeline. Unsap ning orasa ang biyahe sa Roro payon sa inyong probinsya man? Last trip lang ako sa kanya. Igo-igo po din mahumal ko. Pasahin sa akong excuse letter sa admin o sa akong mga subject instructors. Ya, kung saan ka mo balik niya eh? Man? Ambot lang ka, Nick. Huwag pa kumasahid kung makabalik pa ba ko din sa syudad o makapadayon pa ko sa pag-eskwela. Man? Shit! Iyang giangkon nga boyfriend ka ng giulagway mong Eman? Yes, Madam Emeline. Animal. Ug sumaha sa imong paghulagway ni anang tawhana. Ingon sa wakini kalainan sa iman nga ako na ilan dito sa probinsya. Nga usa sa akong mga saop dito. Nga anak sa ginganlan og maning. Mauusab ka na akong nahibawan, madam. Nga usa siya sa imong saop didto sa Hacienda Barbara. Unsa? No! Shit! Kana mo'y dili ko gustong mahitabo. Bisan tuod kung dili tinuod nga boyfriend ni Gretel katong Eman suma sa gipatuon ni Ralph. Apan kung kanunay silang magkaduol labi na sa university nga maura sabdi ay ang gitunghaan niya ng Eman. Dili malikayan nga magkasuod gid sila. O butang ka na nga dili gid angay mahitabo. Dili gid. Mahitabo na ang mahitabo. So, karon pa ko. Karon pa na ko'y sabti. Nananghid si Gretel nako nga mo ato sa among mansyon dito sa probensya. Kay may namatay kuno nga saop namo dito. Kinahanglan ikasulti ko si Insyong lapot ini. Kinahanglan ka. Napanglantawan nako, Daddy Max. Nga nagkaduol ug mas magkaduol pa kanako si Madam Emeline Guerrero. Hangtod na kanimo, Dad. Hinaot punta, Ralph, my son. Og mao kanay
gibiliban ko nimo. But, sama sa akong giingon kanimo kanunay, ayaw sa pagkumpiyansa kaniya. Kay utukan ka ng babayhana. O impluensyado usab siya labaw pagani ka na to. Kana tungod sa iyang kwarta. Basta wa ko'y laing gipaninguha. Nga maybe sooner, sa madugay sa madali, makuha ko nagyud sa hingpit ang iyang simpatiya o pagsalig. Unsa may akong buhaton, ha? Alam mo sagot si Mommy Emeline nga moadto ko sa probinsya. Unsa man. Si Eman ka. Nakalarga na baka siya paingon sa probinsya. Unsa ka no kung magpakisayod ko. Si Nika. Unsa ka kung adto ko magpakisayod niya. Si Mommy Emeline. Hello, Mom? Hain ka ba karon, Gretel? Ni ako sa mansion, Mom. Papunta ko diha. Kay may mahinundanon ta pa nagsultihan. Ha? About sa unsa, Mommy? Basta ayaw paglakaw. Papunta ko diha. Nagpapirma pa siya sa excuse letter, Miss Crit, sa mga instructors sa iyang mga subjects. Ug man ini, ugay ka na siya pingon sa pantalan dito sa South. Then, ato siya masakay sa Roro pingon sa ila. Salamat, Nick. Pero, mahapit pa siya diri sa boarding house. Man siya makapapirma sa iyang excuse letter. Sa di pa siya mabiyahe pingon sa pier dito sa South. Mao ba? Sige lang, Miss Crit. Ako na siyang sultihan nga, nung tala ka ba niya? No. Ayaw na, Nick. Please. Ayaw na sisultihin nga nagpakisayod ko. Ano man, Miss? Basta, ayaw na. Sige, thanks. Bye, Nick. Bye. Nahiba ko kung sa karoon ng gibati nga kahoang ni Emma ning higayon na. Ngawa na sinang landa. Kay mahal kaayo niya yung mga ginikanan. Unsa may lain kong ikatabang niya. Aron dili kayo siya mo patig kaguol. Unsa man. May abot na sa kinan. Wa na'y lain. Si Mommy Emily na karon. Mom. Unsa man day buot mong pakiksultihan ako. Ako mo'y mangutanan ni mo. May mga butang ka bang gilimod ka na ako? Ha? Mom. Kinsa kining Eman nga ko nahibawan nga matod pa imong boyfriend. Kinsa kini, Gretel? Tubag ako, Gretel. Mommy. Siya ba ang anak nitong Maning nga usa sa itong mga saop dito sa Hacienda Barbara? Ha, Gretel? Nganong wa ka mo tingog? Bahin na ang imong pangutana, Mommy. Mahimo ba usab kong mangutana kung diin ka masayod ni Ana? Dili na kinahanglan, di may nungdanon kung diin ko may bao ini. Ang ako, nga sultihan ko nimo kung unsa kini katinuod. Kanasayod ka ng sukat pa ka ni ato, nagpasidaan ako nimo. Nga dili gyud ko musugot nga may lalaki nga maninguha nimo. Og nasayod ka gyud nga kontra kini sa akong buot. Kay gikasilagan ko ang tanang mga lalaki. Kay dili sila kasalikan. Kay wa sila'y mga baruganan. Wa, Gretel! Ayaw ko pakita nga muhila ka. Kay di ko madaanak.
Ang ako nimo nga musulti ka sa tinuod. Okay, Mom. Musulti ko ni mo sa tinuod. Pero sa musulti ka man ako sa di, kundiin magikan kining mong impormasyon. Wa ko'y laing gidudahan nga nagsulti ni mo ini. Si Ralph Veronara. Kay si Eman ra mismo kato Ralph Veronara ang may kasiruan ini. Sila lang. Pero wa ko'y angayon nga kadlukan ni mo, Mami. Kay kung sa manggani ang impormasyon nga niabot dihan ni mo, sultihan ko ikaw sa tinuod. Nagiangkon ko si Eman nga akong boyfriend. Sa katuyuan nga, dili na magsamok ka nako ka ni Ralph Verona. Og mo kanilabing tinuod, Mami Emeline. O kinsa kining kangalag Eman? Siya ba yun ang anak niya itong maning nga usa sa atong mga saop dito sa Hacienda Barbara? Siya ba? Ha, Gretel? Okay, Ma'am. Musulti ko nimo sa tanan. Pamati. Kaya sulti ko kanimo ang tanan. Nakagikan ako pamaning. Taud-taud na milarga kining barge nga akong gisakyan paingon sa atong probinsya. Wa na si Mama mo, Landa. Eman. Wa na si Mama mo. Magunsa naman lang tayo eh. Di ko na lang imong kaugalingon pa. Dili pa katapusan sa tanan kini pagkawa ni Mama Landa. Dili pa. Eman. Ayaw kay kong miingon ni Papa. Galikunon ang iyang kaugalingon. Huwag kang dili pa katapusan sa tanan kining pagbiya ni Mama. Mahayo lang po istorya. Pero sa kong kaugalingon, iyon sa di na ko kaya. Gusto ko na gani mamatay ang muapas na Mama Landa. Mama Landa. Karon, Mom. Nga nasairan na nimo nga nagpakaroon ingnon lang ko. O nagihimo ko lang katong pag-angko ni Eman nga akong boyfriend. Kay buot kong dili na magsamok ka nako ka ni Ralph Verona. Diin ko napita masayop. Diin ko makasupak sa kanunay mong gibaod na ako. Diin man, Mami Emeline. Gretel, my dear. Giangkon ko usab nga kanang Eman nga imong nahibaw-an. Nga giangkon ko kunuhay nga boyfriend nako. Mao ang Eman nga anak sa usa sa atong mga trabahante sa Hacienda Barbara. Diin mo ko makasa ni mo. Diin man, Mami. Okay. Wa ka na himong sayop bahin na ng mga butanga. Pero unsay tinuoray mong rason nga buot ka mang mubalik dito sa mansyon ng Santa Barbara. Kay matod mo pa, gusto mong mapaabot personally o mapakita ang imong pagsimpatiya nila. Kada na bagyot, mo'y matuod nga hinungdan. Wala ba kay lain pang rason nga nagpaluyo ni ini? Ha? Wa na ba, Gretel? Kunado namin, Mommy. Wa nilain. Kaluoy o pagsimpatiya kanila. Pagpakita nga, ado na pa di mga tao nga miduyog silang kasubanan o pagpangutan sa kamatayon ni ng Landa. Kanara,
O wa nagilain pa. Hinungdan nga usbon ko ang paghangyo nimo. Nga moadto ko sa probinsya. Mahimo ba, ma'am? Musugot lang ko nga moadto ka kung mag-uban ta. O unsa? Ngano? Dili ba di ay mahimo? Ha, Gretel? Dili ba mahimo? Nganong dili man, ma'am? Mahimo kaayo. Okay, mag-uban ta. Kay buot ko makikita niya ng maning nga amahan ni Eman. Ma'am? Ay, unsa kay Gretel? Muuban si Senyora Emily nimo diri sa probinsya. O, Nay Insyong. Unya, day. Unsa man. Unya. Onsay, niya, Noy Insyong. Ay, duan, ay, kinin. Awa, day. Basta mao na ka to, Noy Insyong. Sa first trip sa barko, may mo sakay ni Mami Emeline. Magpasugat lang minimo diha sa pier. Unsa siyong? Mo ba ni Day Gretel si Senyora Emeline sa iyang pag-anhe sa amo? Kay buot makikita nako. Oo, Ning. Ginoo ko. Unsa yung nahuna ni mo ini man, Ning? Siyong, Unsa man tayo mahitabo kung magkaatubang na ko o makailasyan ni mo. mao kanay butang nga akong gikabalakan o gikadlo kang mahitabo siyong. Labi na nga, ni apa ang haya ni Landa. Kung makailasyan ni mo, Ning, unsa man tayo mahitabo. Kung mahimo kining mapugngan siyong maayo unta, pero kung mahitabo magani gyud kini. Mangambot lang ko. Mangambot lang gyud ko. Maning. May balik na usap kining dili masapot ko kipati. Nasinati ko kini ni atong unang hikayon nga miabot ko dito sa mansyon o sa Hacienda Barbara. Labi na sa diyang nakita ko kanang Eman nga daw sasama kyud og panagway ni Emmanuel. O karon nga, nakaunahon na sa bagong makikita nila dito sa probinsya. Ingon na usab ni ini ang akong gipati. Unsa man gyud ang ipasabot ni ini. Unsa man gyud. Kinahanglang matigayon na gyud kining akong pagpakikita personally o pagpakigsultihan na ng ginganag maning na amahan ni Eman. Nga kung dili igsuon ni Emmanuel kanang ginganag maning o parinti malanggani. Siya gyud ang Emmanuel nga hinikugma ko kaniadto. Nga maoy mikupa sa tanan kong mga pangantoy sa kinabuhi. Mahibawan ko na gyud unya sa akong pag-abot dito. Kung siya o dili ba si Emmanuel nga akong kikasilakan sa tibuok kong kinabuhi. Si Mami Emeline. Kaganiha po na siya dihang napaso-paso sa dining mansyon. Murag wa mahimutang ug ingon sa wa siyang kaugalingon. Seryoso kayo siya. Masabot ka. Adunay lawom nga giunawa na. Pero unsa man sad ka? Dili ba kahangyaw niyang pag-uban ka nako dito sa probinsya? O pagpakikita nila ni Noy Maning ug Eman? Ay, God. Ikaw ni mahibaw sa tanan.
Ika na'y mahibaw kung unsa man niya ang mahitabo niya ng higayuna. Ako kining itugyan nimo. Ginoo ko. Nga nagpaingon ako sa among bahay. Aron kakson ang haya ni Mama Landa. Ingon sa ikusob na sa pagbalik ang pagpitik sa kong kasing-kasing. Malanda. Nga kinahanglan pa mamahitabo ni Ma. Ganun ipiyaan magkunin mo. Ano ma? Pahuway-huway sa kanin tuning. Kaya ngayon, mailagod na watay tun. Kaya nang lamang imong mga mata. Dili siyang nagpaabot ko ni Iman nga nagsakay na og tricycle paingon din Nagkasulti mi gamit ang imong cellphone dili padugay. Hapit na kuno siya maabot. Ning. Ay! May tricycle na ang nagsingabot, Neng! May tricycle na dahil ko nung nagsingabot, Neng. Wanay lain. Si Ima na kanain siyang ang amo na kanang anak. Ay, si Ima na yun, Neng. Siya ka nang nanaog sa tricycle. Iman! Nung Iman! Pamaling! Ihanak ko pa! Pamaling! Ihanak ko pa! Iman! Dong! Naas mama ni mo, Dong! Igihaya na siya! Walas mama ni mo lang na, Dong! Wala siya! Malanda! Ma! Niyan ako, Ma! May abot ako, Ma! Anong Iman? Wala si Mama na Iso. Patay na. Ganun ka man makapaabot ako, Ma. Ganun gibiyaan magkunin mo, Ma. Ganun man. Dili ka ko magkadawat na mo pagbiyan ako, Ma. Dili ka. Tagal ka, Neng. Okay ra ko siyang. Pero ang akong gikaluyan pag-ayo. Mao si Iman. Kay sukat sa iyang pag-abot. Wag yun siya mukaon. O wag yun mo buhi pag-akos sa lungon ni Landra. Nalupay sa tayo ko ni Iman, Neng. Ay, bisan ko nagpiyong siya. Pero nahibaw na. Nawa siya matug. Nagpamatilan siya sa mga kasika sa palibot. Huwag mo siya nagpaabot na tubagon siya ni Landa. Na iyan pakiksultian, bisan patay na. Tabang
pangitaon ko sa pagpasabot o pag-am-am ni Hasyong. Maluoy mo ko. Nagsugod ka na sa bana. Mahimo. Di kayo tutog sa imong mahimo na makita ka ni Iman nga muhilak. Kay makapasamot kini sa iyang gibati nga kagol. Dili lang na ako kapungan ng akong kaugalingon, Siyong. Makaingon kong dili na ako kalimdan ng akong gibati. Dili yun. Bisan para na lang ni Iman eh. Para na lang niya. Kaon na dong Iman. Ay gabihin na lang. Pero hangtod ron. Waha ka pa doon mo kaon. O waha mo biya pagdato sa lungon ni Mama Molanda. Ayoko kabalakin na Insyong. Kayo pa kabatiag kagutom. Dili ko gustong biyahan si Mama Landa. Magigsulti pa ko niya. Kaloy siya. Kay siya na baya ang nabilin sa mga mahal ni mo sa kinapuhi. Sama na mo. Wa usap siya mo kaon. Ingon man doon ang kinabuhi dong. Mula bayra yun ta ining kalibutan. O kining kinabuhi Nag-una lang si Mama ni Molanda nato. Kao na, pamaling. Dili ko mukaon kung dili ka usap mukaon. Pero pa, dili na makaayon ni mo. Ikaw, mikaon ka na ba? Ngawa man sab. Busog ko pa. Kung busog ka, labaw pa kung busog. Huwag yun ko batia o kagutom. Basayo ako nga. Musalda ko ninyo ning ha. Dong Iman. Mahimo ba tabangan ninyo ang inyong tagsatag sa kakaugalingon? Kung naglantaw ninyo karon sa Landa, unsa man ang iyang bation? Dili ba? Mag-usab sila nga magtanaw ninyong mag-iningon ana. O mahimong dili usab siya magmalinahon kung asa man karon siya kibutang sa Ginoo. Husbon ako ang akong giingon ni Muneng. O para usab kini kanimo dong Iman. Dili ang kamatayo ni Landa ang tatapusan sa tanan. Dili yun hing dong Iman. Mga 45 minutes from now, mudunggo na kining Roro nga itong gisakyan, Gretel. Di pa dugay nga, gikasulti ko si Insyong. Tuwa na siya dito sa pantala, nagpaabot dato. Salamat sa imong pag-oyan ako, Mami Emeline. Nga mo paabot personally sa akong pahasubo nila ni Noy Maning ug mismo ni Eman. Ayaw pagtuog, Gretel, na kinasing-kasing kini pagupan mo din sa Asyenda Parpara. May gusto lang kung may pawaan o buot mapapatulan. Mom? Hawa siya matingog. Igo lang siya mitutok na ko. God. Gipangulpaan man ko ini pagkupan ni Mommy na ako bato sa lang eman.
Nahibaw kong supak siya. Nga masuod ko ni bisan kinsa. Labi na gid mismo ni Eman nga usa ka lalaki. Unsa kayang buhaton silang panagkita? God, please. Ayaw intawon itugot nga mahitabo ang butang nga akong gikadlukan. Ayaw intawon kini itugot. May nanawag. Excuse me. Ralph Varona ang na-appear sa cellphone ni Mommy. Hello. Madam Emeline, Ralph Varona here. I know. Kay gistore ko ang imong number. Mommy, unsa tuyo ni Ralph Varona nimo? Unsa? Dali si may para palayo ka. Unsa yung ipasapot? Dili siya buot nga makabati ko sa panagsulti. Out of town ko, Mr. Varona. Ug dili mahitabong makatambong ko sa imong invitation. Mao ba, Madam Emeline? Maybe some other time. Kanang dili ka busy o free time ka. No. Prangkahan talang ka ha. Bisan pag na ako diha sa siyudad o free ko, mag-usik ka lang gihapon sa imong panahon. Kay dili ko kumutambong. Madam. Giprangkahan ko ikaw. Kay dili ko buot nga maglaom ka. I am not interested sa bisan unsang invitation. Kung doon na magani ko'y tambungan nga mga occasion or unsa diha nga mga gatherings, it's my will nga mutambong ug dili rason ang invitation. Klaro ba, Mr. Varona? Shit! Kalma. Shit! Kalma lang, son. Gipalagod ko niya, Daddy Max. Iya yung kong gihagit. Kingnan ko na ikaw nga kalma. Ang kanya kung gingon ka ni mo, Ralph, lisod o dili masabot ang utok ni anak senyora Emeline. Kay taas na kayo siya. Habog na kayo ang pagpanlantaw niya sa iyang kaugalingon. Nga halos wa na'y makatupong. She's insulting me, Dad. Gipalagod ko niya. Makapila ko rin kausulti. Expect nothing from that kind of woman. May mga higayon nga magtuo kang makuha mo na ang iyang simpatiya, but nasayop ka di ay. Sa kana sa rason nga medyo distansya ko kaniya. Kay kung beauty lang ang hiskutan, yes, she has the beauty. But nagkasawop na ang iyang kaanyag kung ikumparar sa mga batanon o mga teenagers nga ako karoon nga gikasteri. Unsa ra gyud hinungdan, no? Ha? Unsa ra gyud hinungdan san nga nung interesado ko nga maduol niya. Ang iyang ragyong katigayunan o ang tanan niyang napanag-iya. What if, Dad? Kung ipapatay ta siya, dili lang kami kabawas ta. Maang kung tausab ang tanan nga naa niya. Oh, come on, sana. Ayaw pagpinutong. Unsa ka ba? No, but Dad, naglagot ko niya. Dili kay makausa lang kay gayon nga iya kong kinsulto. Makadaghan na yun. Ayaw kalimot, Ralph. Nga bisan unsang tinguha, ang pagpailob, ang pagpasensya, maugyod ang labing mahinungdanon puhunan aron maangkon mo ang bisan unsang imong gitinguha. But I believe, nga bisan unsa pa siya kagkahit, samar sa bato, mabutra gihapon ang adlaw nga mas muhumok siya sa mamon, samar sa mamon, sa kunagingon, kana kung hingpit mong makuha ang iyang mga weaknesses, nga magda o convincing power, nga makapaluya o makapahiluka pa kaniya. Wa og wa gyud ko'y pagsalig na itong Ralph Varona, Mommy Emeline. Wa gyud. Kung nagtuo ka, Gretel, nga naduol na kanako kanang mga Varona, si Ralph Varona, nasayop ka. Kay gipandayunan ko lang siya. Gipasayaw ko lang siya sa kumpad kanang mga tawhana.
Mommy. Mao ka ni tinuod. Kay bistado ka na kaayo na ako ng mga tawhana. Bistado na ka ng mga kaliwata. Kung daghan ang way pagsalig nila, labaw na ko. Kay naapas kong may mga motibo sila. Dako ra kayo ko kung isud nila sa ilang bulsa. Ha, tanawa niya sa hustong panahon. Mas ako pa niya ang magpahilok kapa kanila. Maong, wa kay angan kabalakan. Salig ka na ko, my dear. Wa na ko makasabot sa akong gipatiin siyang. Kusog na kayo ang gipati kong kakulpa sa akong dukan. Kadaghan ang posibleng may tabo kung pinudon man yun ni Emeline ang pagpakikita ka na ko. Wa ko di ay ba kinipangandami maneng? Nangandam ko opan na. Ambot. Naglibog ko. Wa pa ko masayod kung unsay mahimo na ko ni anang higayon na kung magkaatubang na kami. Matod mo. Iwa kay nahimong sa niya. Matod mo. Ang tanang panghitabo o ang tanan nilad niyang pagtuo batog nimo. Plano o binuhatan sa iyang amahan. Wa nga rason maning nga mahadlok ka. Ayaw kalimot na. Nga ang kamatuoran, maoy maghahatag ka natog kagawasan sa bisang unsang gapos sa atong mga kamot. Ayaw kalimot ni Ana. Mituo ko ni Ana siyang ka. Pero, napasabot ko na siya kaniadto. Nabati na niya ang akong kabahin. Apan wa siya matuo na ako. Kaya napatuo yun siya siyang amahan ka ni. Ug mao ka na ay nakapaduha-duha ka na ko. Nga mga tarungan pa. Usaha ang imong unahuna ning. Kay kung dili mo batunan ang kaisog sa pagsulti sa tinuod, sa pagpasabot kaniya sa makausapa sa kamatuoran, dili tagyod magmalinaw. O magpabiling kang ulipon o binilanggo ni Ines hangtod sa kahangturan. Sama sa nahitabo karon. Nga mipanaw na lang sa landa. Pero wa mo matukan kaniya ang kamatuoran tali kaninyo ni Senyora Emily. Kayon sa manay nga kamatuoran tali kaninyo ni Senyora Evelyn pamaling. Man. Unsa pamaling? Neng, si Iman, nakabati siya. Ginoo ko. Pamaling? Neng, biyaan tauna mo ha? Dinig ka lang siyang. Mamalihog lang ko ni mong tanaw-tanaw diha sa haya ni Landa o sa mga nagbilar. Kidilimi din hiangay nga magsulti si Iman. Neng. Sunod na ko, Iman. Ingon ni si Insyong ang mukuha ka na mo ni Gretel sa pantalan. Nganong ikaw may mimaniho sa van, Tikoy? Manubag ka na ako ka na tawhana. Mommy Emeline, basta may bukat ka na sa nganong kininasinoy tikoy ang nagtasaban. Kay, hain man dahil sinoy Insyong, noy? Upan may ginas pagtalan. Kahit bang naglain ng lawas. Ito. Balik siya sa mga siya. Mao ba dahil noy tikoy? May baon ni karon kung wa ba mo mamakak. Basig doon na siya gihimong milagro dito sa mansyon. Mommy. Ha? Makita ninyo ron. Makita niya. God. Nagpain mo lagi sa mansyon. Hindi ko ba ako hinunod ko. Naghinag ko makita si Eman. Noong saman ko, misamot kakusog ang ibalik ko kakulpa sa
sa pagkunahuna nga ikatuban ko kanaunya ka ng maning ngan mauni ang akong gipati. Nga naman. Dini, wala makabatay na to dini pa. Unsa ka itong nabati na ako kaganina? Eman, Bisan pa sa sinugdanan. Diyang naanhay si Senyora Emilin sa atong dapit. Kamay tinaguan, nga nagpahipi. Sa mong paningbuha nga dili ko di kay mamat o ikasulti sa personal. Nasabutan ako nga kutob sa imong mahimo. Likayan mo gyud ang pagpakigatubang niya. Ug butang ka na nga nakahatag ka na kong tanghaka, pamaning. Nga nakapandudahin una ko. Nadugay na mo mga kaila. O nga, may gikadlo kang kamay tabo kung magkatubang mo. Nga may nahimo kang saan niya. Huwag nasabot sa blako, kanahadlo kang masayrat kini ni Mamalanda. Mamani, gusto ba ko sa kumanga gipanulti? May mo mo ko pasabto. Kung unsa man ang mga panghitabo kaniadto. Dili na mahinungdanon nga masayod ka, Eman. Kay kabahin ka to sa akong kabatanon. Ug sa bahin ni Mama Mulanda, kung hisabtan mong nahadlo kong iya kining mahipawan, usara gyud ang rason. Kana, dili ko buot nga may daotang mahitabo niya. Kay gawas nga sensitibo ang imong inahan. May sakit usab siya sa kasing-kasing. Ug sa dili pa kumupadayon, mangutana ko nimo. Nasayop ba di ay ko sa paglimod ni Mama Mulanda niini? Nga naglikay man lang ko nga dili siya atakihon sa sakit sa kasing-kasing kung masayra niya ang tanan tali kanamo ni Senyora Emelin. Sayo pa di Eman, nga buot lang na kung ikauban na to ang imong inahan sa kanunay ug sa daghang mga katuigan isip usa kita ka pamilya. Diin ko masayop, Eman. Bisan inahan mo si Landa pero wa ka masayod. Kung unsa siya kaabubhuan, kung unsa siya kasensitibo, bisan unsa kagamay sa kabutang nga dili niya mauyonan. Dako og bugat na kaayo ka na alang kaniya. Ug nakasiguro kung maghatag yun kin kaniya og kahasol. Nasabtan ko ikaw pamaning. Ug mangayo ko pasaylo nimo, bahin ni Ana. Gusto ka sa una mong gisulti. Nga dili na ko kilala nga masayad sa mga butang o mga panghitabo sa imong kinabuhi sa batanon ka pa. Kikabahin kini sa imong kabatanon. Og di natingali ko nimo angay pampasabto ni Ana. Kay usbon ko. Isabtan ko ikaw. Og ayaw pagkasabta nga agrabyado ko sa akong pagpangutanan nimo bahin eh. Kay wa ko'y katungod di ini. Apan itugot lang ang mga utana lang ko. Kung usab ba kini sa rason nga gididaan ko nimo nga masuod si Senyorita Gretel. Ha? Pamaning? Nasayod ka ba kung unsa ka ng imong ipanulti, Eman? Ha? Sa imo lang sinultihan. Sa imo lang pangutana. Masabot nga nagkaduol ka na sa kapangitabo nga dili gyud angay nga may tabo. Ug dili ka makalimod niini. Pa. Ingnon ko ikaw niini sa pagtubag.
pamati. Tanawa una og ayaw hikalimti kung unsa ang atong estado sa kinabuhi. Kung unsa ang atong kahimtang. Kung hain kita mahimutang sa mga mata sa katilingban. Sa pakiniiman. Ug tutuki usab kung unsa ang kahimtang nila ni Senyorita Gretel. Kung unsa kahabog ang bukid nga ilang nahimutangan. Pumani. Hisabtan mo tingali ako. Dili pa panahon na masayaran mo ang tanan. Paabuta ang hustong higayon alang niini. Pumani. Irwa, muna siya sulihi sa matuod. Dili may nung danon pa nun man kung unsa ang kagahapon na mo ni Emeline Insyong. Ang labing importante, nga dili siya malimot sa gintang sa among kahimtang. Tali sa kahimtang nila ni Senyorita Gretel. Neng, Kay hisabdan ko na kang iman. Nga nagkaduol, o nagkaduol na siya sa butang nga akong gikabalakan nga may tabo. Tali nila ni Senyorita Gretel. nakasabot ko nin kung sa'y buot mong ipasabot. Kaya nagkasulti na trabahin, ana. Diin, dili lang kay ikaw ang nakasabot. Lakit na usab ko. Mauusab tanay akong himatikdan ni Gretel ngad ko kang iman. Pero unsa? Parihas ta og nasabtan. Nga sa hilom, managsama o pagbati si Gretel og iman sa tagsatagsa kanila. Musupak ka ba di ay kung magkasinabot sila? Kung mangutana ka na ko ni Ana siyong tubagon ko ikaw. Bisan si kinsa ang musupak ni ini. Kung ka na nagagikan mismo sa ilang kaugalingon, wa gyoy makapugong ni ini. Kay way si bisan kinsang makapugong sa pagbati so sa katao. Apan kung may pagsupak man ko, kana tungod sa panganti kanhi ni Emeline, nga iya kong kasilagan sa tibuok na kong kinabuhi. Tungod sa sayop niya pagtuo nga rin kanako. Og nasayod ko. Nga kung masayod siya nga si Iman, akong anak, dayag na lang nga malaki pusab siya ni ini. Og butang ka na, nga dili ko buot nga mahitabo. Pero kung udaling mahitabo ka na manin, kung moabot ang higayon nga magkasabot ang duha, unsa may imong buhaton? Kutob sa akong mahimo, Insyong. Dili ko makatugot nga mahitabo ka na. Kaya dili ko makatugot nga mag-antos unya si Iman. Dili gyud. Maning. Iyan kita sa mansion, madam. Kadugay ba nilang abli sa gate? Hay ba mga maid o mga boy din eh? Mommy, ayaw lagod ka suko. Kay nana sino yung ano nga nag-abis sa gate, oh. Sa pa gipaabot mo inteng? Hoy, isuda kining van. Oh, yeah. Sorry. O ako makafeel sa kamaayo sa kagabion karon. Tungod sa akong naiabtan. Taga sa kagsabot sa lo, no? Halos wala maatiman ang mga tanong ug mga buwak sa harden. Sabi niyong gibuhatin eh. Mommy. Ha? Nagsige lang mong panghigda. Huwag mo gibuhatin eh. Nagpahayahay lang mo din eh.
Ang paglamoy ray inyong giapas sa akong pagpatrabaho ninyo din tanan, ha? Dini sa mansyon? Mom. Hello, Gretel. Mauning magsaligla nag-abusa rin tanan din, eh? Kaya imo magipamper. Mura hinurog sila na ang imo mga agaon din sa mansyon. Ikaw, hoy, nito. Dimsyang, Gureng, Bitong. Huwag mo masayod kung unsa inyong trabaho din, eh? Inyo lang ang gihimong katasan ang mansyon aron magkakaon mo, ha? Mommy, please. Hamas Florencio? Si Incio nga insya? Nga nang wasa din, eh? Ay, tuwa sa kaya nila ang danyora. Nga asawa ni Maning nga usa sa mga patasan senda. Ug nag-unsa man siya dito sa haya? Nagsigisig apong dito? Hangtod nga mabuhi to? Mao ba? Mom. Kay kinsa madeng yang agaon? Ako o katong minatay? Ha? Tubag ako ninyo. Kinsa yang agaon nga nagsweldo niya? Ako o katong minatay ba? Ang kami siyang! Masunod ako ni mo, Bitong! Pastilandig. Nalimot na nga mo abot man dahil sila si Senyora Emeline o day Gretel. Naan na sila sa mansyon. Sige na lang, Insyong. Balik na lang sa mansyon. Makasabaan ko anining. Sorry, Syong, sorry. Namong kahinoon tungod na mo. Awa, ranaling. Ay, sinsa ramang ko'y magbinati ay. Nakita ramang mga pobre. Ayaw na pagdugay. Balik na dito. Mag-istorya lang niya ta pag-usapan. Sige ning. Bisan wa ka pa musultin ako sa tanan pamaning. Pero mangutan ako nimo. Andam ka na ba sa panag-atubang ninyo ni Senyora Emeline? Wa ko masayod, Eman. Kung wa kay sayop nga nahimo, wa kay angayan nga kabalakan o kadlukan. May naong kong ikatubang niya, Eman. Apan sa iyang mga pangantikan nga kung magkita mi pagbalik, wa pa ko masayod. Ang imong cellphone. Kadit. Oh. Si Gretel. Kinuo ko. Nagpamati ka man lang kung nga nagsiki nagring. Tubaga. Kay muari ko sa mga kasilingan na natong nagbilar ni Mama Mulanda. Tubagon ko ba kagini? Ihunong na. Unsa may akong buhaton? Mo return call ka ko niya. Kalain ni Eman. Uwan niya tubag nga akong pagpanawag. Magpahibaw naman ang taon niya nga. Niya namin si Mami Emeline sa mansyon. Ug na, muad tumikaroon sa ila si Mami. Gusto ko mapahuway. Kay kikapoy ko sa biyahe, Gretel. Kung mato ko sa bahay na kisa ng maninga na, ugma na. Kanang hayag ng palipot. Kaya gusto ko magklaro ka na tawhana. Kung mao, Mami, mahimo bang ako lang una ang maato dito? Unsa? Sige, tarungan mo. Mami, dili ba nagasulti na tabahin ini? Mapasabot pa ba da ko nimo? O kisa imong tuyo dito? Ha? Ang minatay o ang tagtungod kanang gingalag Eman? Mom, please. Huwag mo tubagang nga akong pangutana. Igor ako mapaabot personally nila niyo yung manin sa akong mga pasubo. Mao ba? Yes, Mom. Okay.
O sige, masugot ko. Pagpauban ka nila, kinsay imong gustong ikauban dito? Thank you, Mom. Thank you. Mahibawan ko ra gihapon kung unsa ang matuod, Gretel. Mahibawan ko ra gihapon. Oh, si Ralph Varuna. Shit. Sana sa'y tuyo ining animal. Huh. Hello? Hi, Madam Emeline. Good evening. My evening is not good. Sa imong tuyo. Kuan. Nangumusta lang ni mo, Madam? Ano man, nagtuo kang may sakit ko? I'm fine. I mean... Kung maura na ituyo ni mo, we're done, okay? Kadot lang, Madam. Kadot lang. Nakabalita kong biduaw mo sa probinsya si Gretel. May pauli usad day kuno diha kadtong gingalan og Eman, Madam. Basin kon magakita mo. Kay inyo ra baday usab siyang saop. So what, Mr. Varuna? So what? Gusto lang mo tabang nimo, Madam. Yang imong anak, si Gretel, maduol niya ng tawanan. Kay nahibaw na ta. Daghang mga kabos o mga way nahot nga mapahimuslanon. Ug sayod ka sa tingali nga dili lang ang mga way nahot ang mapahimutsanon o kakog. May mga tao usab nga buot makiksuod sa uban kay may ngilad nga mga plano ug motibo. Dili ba? Ug usab pa. Kaya na kong kontrolo ng akong anak, Mr. Ralph Varuna. Ug ang buot mong pagtabang is like nothing for me. So, ayaw panghilabot. Shit. Hambugero. Shit! Damn it! Calm down, son. Calm down, kalma lang. Dili ka kayo matigayon kung gamiton mo kining kainit sa imong o. Gidungagan niya nga akong kalagop na ni Max. Gihagid yung kuning bayo. Ikaw rin nang ito problema, Ralph. Ikaw na gayon. Your style is very common and old-fashioned, and it's very obvious. O nalimot ka nga utukan ka na si Madam Emeline Guerrero, right? Gusto na akong makuha ang iyang atensyon, Dad, ug simpatika. Aron dili ko maglisod sa akong tinguha ni Gretel. Tungod ka wa ka magamit sa imong utok, son. Ugawas nga kuwang og dili ka maantigo nga mo diskarte. Sa imong mga pamaagi, mas magkalayo inoon kanimo si Madam Emeline o Gretel Guerrero. Nan, unsa man ang angay kong buhaton, Daddy Max? Ha? Unsa man ay? Pagkasabton ko ba nga dili ni mo sila kaya? Okay. Okay, Dad. Ang kunon ko. Naglibog na kog unsang klase sa diskarte ang angay kong buhaton para sa mga Guerrero. Daghang mga pamaagi, son. With caution and sure na pamaagi. Now, tell me, Dad. Sa unsa nga paagi? Ha? Unsa, Dad? Gibuguan na lang gid nila ko si Ralph Varuna. Nga bisan si kinsa nga nahibaw sa iyang diskarte, dili maglisod sa pagsabote ini. And it's very obvious nga gusto niyang makuha ang akong atensyon ug simpatiya aron maduol siya kang Gretel na akong anak. Ug mao na di na ko ganahan niya. Kay gi-underestimate niya ang akong kapasidad. Mas utukan pa ko kaninyo mga Varuna nga dili niyo kaya nga hitukngan. Gibuguan na lang gid mo nako. Pwe! Ako'y mga sorry ni mo na insyong. Sa dili makaunag irong nga pagkasaba kanimo ni Mommy Emeline.
Dili yung tuon makaon og ero, day Gretel. Kay maton raman. Ikaw, Gid, Noy. Bitaw. Humidya ra day. Wa na to eh. Ako pa. Naluoy man lang ko ni mo, Noy. Sakit kayo manulti si Mami ko. Wa ra lagi to day. Okay ra yun ko. Wa yun ko'y problema. Maunay usa sa mamiss na ko ning dapitan ni Insyong. Ang inyong pagkamapaubsanon. Ngawa dyan ni Mami Emeline. Sige lang ko day. Ingon ana manggod usahay ng kinapuhi. Ang ngayon mahap si Mami ni mo ano. Kay adunahan man mo. Naaman ninyo ang tanan. Ug usa pa, inyo man ming mga saop. Maunaan damin. No. Ayaw nag-ipadayon ng buot mong isulti, Noy. Pero, husto nga magpataas si Mami. Bisan patuod ko ingnon tang naanak kaniya ang tanan. Kaysa pagkatinuod lang. No man is an island. Dili mabuhi ang tao na siya-siya lang. Ang tao nagkinahanglan gid sa uban. Mao kanila ping tinuod. O dili kay kana lang. Ang tanang mga possessions o mga giangkon sa tao nga iya. Bahandi, kabtangan o unsa pa. Mga butang nga lumalabay lamang. Kaya dili gid madakon ko haon na kitas Ginoo. Dili ba? Maogod na ibiliban na ko ni mo day. Kay buot na gud kaayo ka. Huwag ayaw lang laina sa pagsabot, ha? Dako gud kaayo mo kalainan si Senyora Emily. Dako gud kaayo. Nahuman naman lang ang pati. Wa man gyud mabalik si Insyong. Lagmit, ikasaban to siya ni Senyora Emeline pamaning. Oh, tingali ti sa ilang pag-abot sa mansyon. Wa man si Insyong dito. Kaya maning gipatuo nga naglain ng iyang lawas. Mao si Tikoy ang iyang gitugyanan nga magpaabot og mukuha nila dito sa pantalan. Ganyan sila may abot sa mansyon pa. Wala lagi sila mo anhe. Kinsay mo gipasabot ni mo anhe? Si Day Gretel? Kung dili magani sila maanhe. Labi na gyud si Senyora Emeline. Magpasalamat gid ko og dako. Pamaning? Diha gaw na kay may nangabot. Riyon ko na sila. Oh, pamaning. Niagid sila. Sila na kana si Senyora Emeline ug Gretel. Dawatan ako mga pasubo ni Maning sa kamatayan ni Nang Landa. Salamat. Salamat, Day Gretel. Salamat yun kaayo. Labi na sa imong pagpadaog kwarta na mo aron magasto din sa haya ni Nang Landa ni mo. Ayaw ka naguna-unaan, Noy. Nahibaw ko na kinahanglan mo ini. O kalipay na ako nga makatabang ko ninyo. Usbon ako, Day Gretel. Salamat. Salamat yun kaayo. Ang Ginoo na lay magbawas sa imong kaayo, Inday. Ay, kamera di ay neng. Kaya may pahuway pa si Senyora Emeline. Di ka po sa piyahe. Biyaan taon na mo, Noy. Maduol ko sa haya din ng Landa. Sige, Day Gretel. Maayong gabi ninyo. O, salamat ninyong tanan ha nga. Gipakita gid inyong simpatiya nila ni Noy Maning ug Eman. Ay, magbinati ay man yun din yung mga pobre, guys. Maayo.
Maayo gid kaayo. Tabi una ninyo. Musudong una ko sa hayat nilang landa. Sige, day. Sige, padayon lang. Wa man ako makita si Eman. Hain man ka siya. Kutob sa kumain mo. Likayan ko na lang kit nga matuot pa na balik. Kahisabkan ko si Papa Maning. Nagdantaw lang siya sa akong kaayuhan. Wa lagi kong makakita ni Emanoy Maning. Ha? Kuan ray Gretel, kaning... Bitaw, stilan hain naman ng anak, ha? Kuan ray, basig doon na lang siya gi-atiman. Ni ano to din, hiday? Tanaw na ako, ha? Ayaw na lang, Noy. Ayaw na lang. Okay ra. Basta dili siya ganahan makiksulti na ako. Ha? Nakitaan ko man to sa Ilman ganina sa pagpunong sa bahan nga among gisakyan. Dili ba, dagkit eh. Ay nawa, malagkalat. Bitaw, mura man hinuunog naglikay na ako. Kuan ray, niara to siya sa palibot. Kadiyot, ha? Lingkod lang ng lingkod lang. Ako rin pangita ni Ilman. Akong paanhion kung akong makitaan. Ay, di lagi to siya din eh. Ay, ka-animal. Gilaay naman hinuon ko din sa mansyon. Nga medyo namingaw na. Kay kadaghanan sa mga katabang din sa mansyon, tuak. May bilar sa haya na ng landa nga asawa ni Maning nga kapatas. Ha! Unsa ka kung dili lang ko magpaabot pa og ugma sa pag-atos sa haya ug makikita na ng Maning. Unsa ka kung mo apas ko karon dito? Maayo ka, ha? Ha? Shit. Bullshit! Nakita ko ikaw kaganiha nga dito sa dool sa ato. Apan, nagpasalipod ka. Dili makita ni Senyorita Gretel. Gituman ko lang gusto mo mahitabo, Pamaning. Igo lang usab kong naghimo sa angay. Aron dili mahitabo ka nimong iman ang butang nga akong gikahandlukan. Ug dili na tingali ko mistil pang nga, mupasabot ni mo labot ni hine. Kay utukan ka. Nangita ni mo si Senyorita Gretel. Makiksulti siya ni mo. Kay gusto siyang mupaabot ka nato sa iyang pasubo. Di natin halinag mahinong dalon nga makiksulti pa ko niya. Kaya nagasulti na mo. Sa imong tinubagan ako? Oh, nagtuman ka sa akong gibaod nimo pero masabot nga supa kini sa imong kabubuton. Kay sa tuno lang sa imong sinultihan o sa imong pagkasulti ni ini. Klaro kayo. Nagrabyado ka. Ug dili ka makalimod ako ni ini. Kay miagin ako ni ini. Nga sa ato pa. Di na ko mga tarungan pa nimo. Di na ko mistil pang mupasabot kung unsa man akong gibati pa. Ato ba nga sa Senyorita Gretel? Nagpaabot siya nimo. Dili pa mo imong gusto nga likayan ako siya. Aron dili mahitabo ang butang nga imong gikabalakan nga mahitabo. Di ba? May mga paagi nga bisan dili mo likayan ang iyang presensya. Makalikay ka. O anaar ka na kanimo. Nga iyan niyang ika-istorya. Ginoo ko.
Anong kinahanglan pa ang pantuson ko ang akong kagalingon? Ano man? Sayang tinubagan og sinultihan. Masabot nga supak siya sa buot kong may tabo. Ug daw, buot niyang busoki. Isabtan ko ikaw, Eman. Ug dili lang kayang nasabot ko na. Ang nag-umido mo ng pagpati, alang kang Senyorita Gretel. Kasubol ako, Nyorita. Nga walain ko makaatubang nimo. Karon pa manggod ko makamatikod nga ni adi ka. Nakita ka na mo ni Nuy Insyong sa among pag-abot. Nga nagtanaw sa paghunong sa among gisakyan diha sa tungod. Apan, kalit kang nawa dihang nanaog na ni. Dili na ko maingon pa nga naglikay ka na ako. Tungod kay ikaw may mas nahibaw ko na unsi anaa siya mong kinahiladman. Dawata din akong pahasubo sa kamatayan ni Nang Landa. Sa pagkatinuod lang, nakataon ako sa pagmahal sa tanang tao din sa Hacienda Barbara. Ingon man sa mansyon. Tungod kay nakita na ako kun unsa mo kasinsero din hinga midawat na ako. Salamat. O magpasalamat sa balay ko sa dakong kantidad nga imong gipada ni Papa Maning. Waon tato ni buhatan na lang. Gibuhat lang na ako kun unsay angay. Pero dako ra ka itong kantidara. Pero sige lang, kung itugot lang sa panahon, sa Ginoo, magkabayad akong puhon. Giinsulto ba ko nimo? Wa ko ikaw insulto ha. Ikaw rin nagsulti, anak. Pero nga nang mo mga tinubagan ako. Mura magkag-agrabyado, pirmi. Ngano, Eman, may nahimo ba kung saan nimo? Naglagot ka ba na ako? Sorry. Sorry kung mao ka na mo pagsabot, pero nasayop ka. Ang ako lang nga... Nga unsa? Ipadayon. Sorry. Kalimti to. Nga nung wa mo ipadayon ambot mong isulti. Naghatag kag tanghaga na ko, anak. Sulti. Gilailan ni mo sa pagsabot. Unsaon ako niini sa pagsabot kung wa mo kini ipadayon? Sorry. Karon pa ako mahinumdum. Minahimo ko nimong sayop. Kadto nahitabo dito sa campus. Sa university diin kita mag-eskwela. Nagiangkon ko ikaw sa tubangan ni itong Ralph Verona nga ikaw. Akong... Kung may sakyan na may abot. Oh, si Mommy Emeline. Oh. God. Sumha sa akong pagpagkasayod, Daddy Max. Nag-uban sila si Gretel ug Madam Emeline. Aron mo paabot silang pahasubo sa amahan ni Adtong. Man, akong gaingon kanimo nga giangko ni Gretel nga iyang boyfriend. Apan na pamatud-an sa senyora nga dili day kayo tinuod. Kung naila ka naghihimo, usa na ka-importante ka na matawhan na sila mangyong duha ang miadto. Usa ka na sa nakababalakan ako, Dad. Kay basi ni noon og mahog ang sipatiyan ni Madam Emeline Adtong Eman kung magkakita sila. Sama sa paggadani ni Gretel niya. Sa? May gabi. Hain bang mga tagtugod ining namatay?
Maning og Iman, oy. Tawagan niyo, be, kaya Senyora Emilin. May gabi inyo na. Ni ayadi ka. Matod mo. O ka na sa buntag mo, ane. Ug kang kinsang kang makabuot ka na ako, Insyong. Wala ko magbuot ni mo nyo ra, oy. Ang ako ba, kuan lang. Kano sa ka lang nahimong tagtungod ining namatay? Dili manggod ako tagtungod ininyo ra. Ay kuan ay si Maning. Sila si Maning o Eman nga usa sa imong mga saop sa Asinda Barbara. Hain ba ka ng Maning og Eman nga imong giingon, Insyong? Sabay ilang kahadlukan ako. Nganong ikaw maninuna ang miatubang nako. Kuan manggod nyo ra ay tining. Mayong gabi kanimo. Senyor. Si Maning, oh. Ay, may si Maning. Ay, bagay. Ano man si Maning nyo ra? Ay man si Maning. Ikaw si Maning? Oh, Nora. Tabi una kaninyo. Mahimo bang magsulti una mi dinhi si Senyora Emilin? Oh, di nga. Ginoo ko. Nagsike siyang tutok na ko. Nakaila pa ba ka siya nako? Ikaw si Maning? Ha? Unsay matuod mo nga nagbansagon? Kuan, kining. Mami, ano min? Lingkod una, senyora. Pero pasensya ka na nga dili sama sa mansyon ang among lingkuranan din eh. Gama kinis kawayan o dili humok og nindot nga lingkuran. Mom. Nagunsa ka pa man din eh. Pila pa man ka oras ka mo paabot sa imong pasubo nila? Mom, please. Muli na may karoon taot-taot sa yung insong dito sa mansyon. Tabi una sa makadiyot niyo ra. Kay magkuha ko inyong masima-sima din eh. Familiar na ko ang imong tingog. Mom, manikaila pa rin ka magsinoy Maning? Ama, kinoo ko. Nainom-nom ko. Pagkasige hapon. Familiar na ko ang imong tingog. Apan dili ang imong hitsura. Apan kung tutukan ka, Diyos ko. sa akong tanaw, kamayong ka sa kong kailakanhi. Sa tao nga mo'y miguba sa tanan kanako. Ginoo ko. Mommy, uunsi pa pong ipasabot. May nailhan ka bang usa ka Emmanuel del Socorro? Lagpas sa langit ang akong kasilag ni ato tawhana. Parindi mo ba siya? Tubag ako. Mom. Hilom, Gretel! Hay nang imong anak si Eman. Mamaning? Dong Eman? Marika? Nasayop lang di ay ko. Dili siya si Emmanuel. Katiguang nakaayos ang tanaon. Labi na kay bunguton siya. Pero katong Eman, bisan kay unsa ko siya pagtutok. O paghinumdum ang naong na atong Emmanuel. Muragod siya kapikat ni ini. May nahinumduman ko. May flat og dakong arm si Emmanuel sa iyang tangkoko. Unsa kahakon? Insyong? Insyong? Nora! Marika! Nora! Marika, yo pagsingkit-singkit diha. Animal! Nora, may solo na? Gusto kong manikuro. Klaro ko no, kung may flat o dakong aom bagatong maning nga amahan ni Eman sa iyang tangkugo.
Susiha, Insyong. Nga man niyo, Ayaw na pangutana pa. Basta tumana ako sa akong giingon mo. Kapag di paabot mo. Karon ba dayon niyo ra? Kaya sa madig akong giingon? Ay, kuwan ay tingin na. Alaw naman rin ngayong gabi inyo ra. Ay, gani. Karon tingalit mga orasa. Nato, naroon si Maneng. Shit! Pahawa, Insyong, pahawa. Kalimtang akong giingon mo. Pahawa! Abit po ba ito pinti? Doon na siya nga dili. Si Maneng ang iyang pasapot na Emmanuel. Pero masapot. Nga nag-regol pa di ay ang iyang una-una. Ay og mapohon sa'yo sa puntan. Dahil yaton ko sa makadiyot si Maneng sa ila. Ako siyang sayran ini. Ikaw si Maneng? Managkaila ba kita? Unsay matuod mo nga nagbansagon? Familiar na ko ang imong tingog. Familiar na ko ang imong tingog apan dili ang imong hitsura. Apan kung tutukan ka, sa kung tanaw, kamayong ka sa kung kailakanhi. Sa tao nga mo'y mikuba sa tanad karako. May nailan ka bang usa ka Emmanuel del Socorro? Lagpas sa langit ang akong kasilag na tutawhana. Pariente mo ba siya? Tubag ako. DJ Max Ribex. Maayo na lang gani iwa di siya makailam ako. Kana tungod sa akong pangidaron. Apan gitutukan yung kuniyag maayo. Ug masabot nga gibantayan bisan ang akong gamay nga mga liyok. Sa laing bayan, sa among panag-atubang kaniha, wa gyud ko masayop. Kaya ako napamatud-an ng bisan sa pagpanglapay sa mga katuigan. Wa gyud ay gihapon mawa ang iyang kasilag nako. Ug wa ko malimot sa kanhi iyang giingon. Nga dumta niya ang tanan nga naglipot nako. Bisan pa man ang akong anino. Ug nasayod ko. Nga kung nakaila pa siya nako kakaniha. Nag-alburuto na siya. Ug nasayod ko. Nga kung unsa man ang iyang kasilag nako. Nakasiguro kong mausap kini ang iyang kasilag ni Iman nga akong anak. Medyo nawa naman ang akong kapalaga. Iwa di siya makailan ako. Apan, samtang anaa pa siya sa mansyon, magpabilin paghihapon ang akong kakulba. Pamaning? O pamalagi ka matog. Gabi na kayo. Ilubong na si Mama Mulanda ugma. Gusto kong ubanan siya sa katapusang gabi eh. Inauban pa siya nato. Pero nagkinalang kag paway pa. Masa pa may kusog ni mo ugma pon sa paglubong ni Mama Landa kung exhausted na ka. Ako na lang ang magbuntagay pa. Kay white problema na ako. Kaya rasa kong lawas bisan magbuntagay pa. Biyay lang mo sa ako din eh. Gusto pa kong kinusara. Pero pa, musunod na ako karon. Basta ha, ayaw pagdugay. Sa labtonon kayo ang tinanawa ni Iman din rin ako. Murag gibasa. Kung unsay naasa kong nauna. Kina, bisan nitipon siya sa mga tao nga nagbilar sa hayat ni Landa.
may mga higayon nga mulingi o mututok siya nago. Ginoo, pasaylo ako. Ikaw na'y mahibaw na ako. O kanimo landa. Kung anaa ka man karon sa mong palibot, o nagpaminaw lang na mo, pasaylo ako. Wa ko man matukan mo ang tanan bahay na mo ni Emilin sa buhay ka. Pansang pagkabana ni mo. Gipaninguha ko gyud nga dili makasa ni mo. Apan karon nga nakita ko na siya pagpalit. Bisan tugay ng panahon tali na mo. Dili gyud kalimdan ang akong kaugalingon. Na siya paghihapon ang gipitik o ipangita sa akong kasing-kasing. Pasaylo ako, Larda. Naibaw ko nga nagpanutan si Papa Maling sa kamatayon ni Pambalanta. Apang dili siya ingon nga na kaganina sa diyang wa pa sila makita o makasulti si Senyora Emilin. O bisan to, wa siya gisulti o gitugan ako. Pero dili lisod niya sabton ang iyang mga sinultihan o mga lihok. Sukal palit sa una higayon na miabot ang senyora sa mansyon. Tigali masayap ko. Apan sa akong pagsapot, doon naging mga panghitap tali kanila. O kilimod kinini pampamalingga ko. Masabot kadto na gyud. Naunsa man ko. Bisan tuod, nakumpirmar ko na nga katong maning diligid si Emmanuel. Apan nga nung human sa among pinagsulti ka kanina, marabag may gibati kong dili masapot. Dili ko lang tuyo. Naglagot og naluoy ko nagtanaw kaniya kaganina. Labi daron nga, buot ko na untang mato. Panuwag ko bati at ka. Kaya ang panagway ni Emmanuel o kang iyang panagway mo'y nag-ilo karon sa akong kurakuna. No. Gano kini? Unsay po di pasapot ni ini. Noon sa man, ganihan ako nagsigit-ilit din sa kama, pero hanggang na po. Walang gyapon ko makatulog. Si Emma naging niyasa kung wala una. Pero laing kayo siya. Di kasubo na ko, Nyorita. Ngawadan ko makaatubang nimo. Karon pa man kong makamatikod ni Ade ka. Nakita ka na mo ninyo insong sa mong pag-abot. Nga nagtanaw sa paghunong sa mong gisakyan diha sa tungod. Apan, kalit kang nawa dihang nanaog nami. Buot kong takong mapadoon niya. Apan nasabot kong buot ko sa siyang mapalayo o muli kay na. Dili na ko moingon pa nga, naglikay ka na ako. Tungod kay ikaw mo'y mas nahibaw ko na unsay anaas siya mong kinahiladman. Wa siya matingot. Ug wa gid mo tubag sa kong pagsulti at ganiha dito sa ila. Nga naman di ani. Bitaw. Nga naman di ani. Nagtuo tingalis niya nga wa ko makasabot niya. Nga bisan og naglikay siya na ako. Pero klaro kayo siya mga mata. Sa iyang tinanawan. Kay dili gid siya makaharong inigtanaw na ko niya.
na to niya. Nga naman. Unsa man to? Murag may gilambang nga pultahan. Shit! Bullshit! Si Gretel. Ngano? Unsa tang ako nabati? Murag gilambang pultahan. Musayo tagikan ugma, balik sa siyudad. Ha? Pero ma'am, ngano? Wa na'y pero-pero. Basta nabati mo na nga akong gisulti. Nagregor yun ang akong unahunaan. Nabalaka kong makuha na dong Eman ang atensyon ni Madam Emeline. Ug na mas malayo na noon si Gretel nako. So, what? Nabaghoan ko ni mo, Ralph, son. Dili ka ingon ni ini. Nawadaan ka na sa maayo mong panguna-una. Gusto ko maghubog na. Stop it, son. No, Daddy Max. Gusto ba kong muinom? I said stop it, Ralph! No! Abi ka ni Maso. Abi! Dad, no! Bullshit! Buwang ka na ba? Yes, Dad! Nabuang na ko! Stop it! Tungod lang na ng papayhana! Karoon lang kong ingon ini, Dad. Karoon lang kong mubati og ingon ini nga to ni Gretel. Nabuang ka na gayon! Nagpakauwaw ka lang sa atong parsagon. Kanusa ka lang nagseryoso sa mga babae. Kanusa lang, Ralph? Gusto kong muapas nila ni Gretel dito sa probinsya, Dad. Bahala na kung sa'yo may tabo. Unsa? Nabuang ka na gayon, Ralph. Wa nagyusama ka ni mo kung nabuang ka na gayon. Animal ng anak ka. Hapit na lang mag-wild nga akong kipugngan sa iyang pag-inom ka kanina. O gana, dali kay nakatuog og nahinanok tungod sa iyang kahubog. Dili ko makatuo nga maingunin ng akong anak. No, dili kayo ta. Nga may bati siya kang Gretel Guerrero og... Oh, my... Nasayo ko niya mong may bangon kay Gretel. Kadlaw pagkani. May ipangutan na lang ko ni mo, Noy Insong. Ay, si manaday. Gisultihan ka ba ni Mami Emeline nga mo sa'yo may pagikan karong buntag? Aron mo balik na sa syudad? Ha? Oy, wa man di Gretel. Nag-ingon di ay siya. Oo, Noy. Iya ko gisultihan gabi eh. Hapit na matingali tumutungang gabi eh sa iyang pagsulti nako. Wa man ko na hinumduman nga nag-ingon siya. Ay kung mao ba, anda mo na din ako ang van. Dili pa ko gusto mo balik sa syudad, Noy. Gusto pa ko magpabilin din hisod sa pipila ka adlaw. Ay na, ay dili ako'y angayan sutian ni mo, ana inday. Ay sin mami ni mo. Pero gusto man niya mamalik dami sa syudad, Noy. Wato niyang gunatod mo bangon na tos mami ni mo. Wa pa man ko niya ini nga manguli na mo. Ay ba hindi mausap ang iyang unahon na adili ba? Maayo lang unta, Noy Insyong. Maayo lang unta. Ay maayo untag. O niya pa mo manguli day. Kay karon ra ba ang lobong ni Landa? Maubitaw unta, Noy. Pero wa ko'y mahimo. Kung mamugos gid si Mami nga makigpanguli na ko balik sa syudad. Ay ganha naman di ay ang naluto nga sudan aning gipahikay ni mo, Neng. Oo, Enzyong.
Ay gipasayo na ko og luto aron nga makapariutog sayo ang mga sister sa paglubong ni Landa. Kay layo-layo ra basab ang simbahan din og sementeryo. Ay, maupod. Pamahaw una. Ay, sige lang, Neng. Arwa, paman tutot, ma. Ay, nga naman gudi ay. Ikaw yun, Neng. Nakahuna-huna ka pa, oroy nga. Mangumidya nga, anak. Nagbangutan ka pa man sa kamatayo ni Landa. Nagadawat ako nining kamatuuran. Ngawa na si Landa. Maayo. Ay, pero si Iman, sa tanaw ko adto. Wag ko makakita nga may pahiyo. Seryoso yun kaayo. Naibaw ko unsay ang gibati siyong. Kay sud kay sila ni Landa. Gani, sa iyang pag-abot din hisbay, dahil nakita niya ang iyang inahan nga gihaya. Namuong siya, nga dili niya madawat ang pagpanaw ni Landa. Ay, mauba. Ay, tingalig iya raton ni. Tungod sa kakalit sa hita po. Mauna akong pagtuo siyong inibaw kong aligoon si Eman. Kumusta day tuod si Senyora Emeline? Oy, maayo kay nangutana ka ni. Maunay na usas akong tuyo ni mo. Ha? Kaya nga naman? Ay, kadiyot ha. Kadiyot. Ay, hain man si Iman. Basin mapati ka. Dali. Adto tas gawas magsulti. Sa may ilaw sa mangga. Si Papa Maning o si Noencio. Tuwa mo pa ingon sa may lingkuran na ilahom sa mangka. Nagpanglingi sila. Barag maimportante silang ipanagsultihan. Nga dili sila gustong mabati sa uban. Dili ba ka bahin ni Senyora Emeline ang ilang istoryahan? Unsa? Patalik doon ko nimo, siyong? Ay, may sinaulan ko sa imong likod din. Ay, sa may tangkugo. Unsa man? Ay, kadiyot lang. Nakadiyot lang. Ayaw una. Unsa may imong tanawon? Ay, ang tinood neng. Ay, sinudo ko ni Senyora Emeline gagabi pa. Nga ipatanaw ko kung ado na tabay flat o dako nga arm sa imong likod. Sa may tangkudo nimo. Ha? Alam sa unsa? Ay, ambot lang kahanin. Pero nagtuo kong... Kadiyot. Naibaon ako. Sa ato pa. Bisa nagkaatubang na may sa miaging gabi. Nagduha-duha pa na igihapon siya. Kung ako og ang iyang giingon nga Emmanuel. Usara? Ay, maoy akong pagsabot, neng. Wa ka ba'y gisulti niya sa tanan kong gitug-an diha ni mo? Ay, wa, neng. Dili na unta tingali mistil pang ipakita na ko nimo ang akong likod. Kay gitug-anan ko na ikaw sa tanang tali na mo. Nahibaw ka na kung unsay nangagi na mo, siyong. Pero kung ipakita pa na ko nimo ang flat kong awm sa may likod, sa may tangkugo yun ako. Unsa man? Musulti ka ba din niya sa matuod? Ha? Siyong? Mamalik de karong adlaw sila si Emeline ug day Gretel sa syudad. Ay naman ito si Noencio pa. Eman. Milakaw na. Nagdali siya. Igurang may paibaw nga manguli na de ko noron si Senyora Emeline og
si Day Gretel sa syudad. Ha? Oh. May gusto sa senyora nga musakay sila sa unang biyahe sa Ruro paingon sa syudad. Mutabang sa ko nila ni ng karda og ng binsya sa pagpamutos para sa snacks human sa lubong pa. Oh, Alis ako. sige dong. Ilay niyang istorya. Huwag mo sumpay. O kalit nga may kisdom ang iyang panagway pagkabati nga. Muli na sila si Day Gretel o Senyora Emeline sa syudad. Mas maayo sab nga manguli na sila. Idili na ko panguyawan. Ug malikay usab sa iman ni Day Gretel. Wa pamangkit mo gawas si Mami siyang kwarto ni Insyong. Ay, ba, Day Gretel? Bakit na usab ang iyang una-huna nga manguli mo og musakay sa unang biyahe sa Roro? Base gusto pa siyang magdugay din, he? Maayo lang unta, Noy. Ay, murag na usab yun ang una-huna ni Mami ni mo, Day. Kaya kung wa pa, ganiha unta to siyang bibangon o nagpa-aura. Pero, wa man. Kadiyot lang ni Insyong. Unsa di gisugo ni Mami nimo dito sa ilang eman? Ha? Kinsa goy nagsulti nimo? Si Nang Loling. Misayo ka man ko nag-adto sa ilang eman kay may gisugo si Mami nimo. Unsa man di ang gisugo nimo ni Insyong? Kuan Day Gretel. Tikining. Insyong? Diyan ka ba? Ha? Ganina na ko rin pangita ni mo, pero wa ka. Tinigis Loling. Pero wa ka na niya sutihin niya nga. May adto ko sa ilang maning. Dahil ba may gisulo ka na ko gabi o karon na kong buntag nga may adto. Kaya sabi akong gisugo ni mo nga wa man. Kung diha ka pa, haya na kasakay na gumi si Gretel sa unang biyahe sa Ruro, paingon sa siyudad. Ingon ka ba ato na ko gabi inyo ra? Bastilan, ay nalimot ko. Wa ko makaingon ni mo, pero nananghid ka unta na ko, una ka mulakaw. Kaya kisa ba rin agawon din ikaw o ako? Sorry nyo ra. Unsa man? Gusto ka pa bang manarbaho din sa mansyon o dili na? Manarbaho nyo ra, oy. Hindi nga nung hawad ka man kaayo. Manggod nyo ra. Ang ako... Mutubag para ba yun? Huwag ko magpaabos sa imong pagpasabot. Huwag batasan ini. Sorry, kaayo nyo ra. Sorry. Hilom! Kaya sabi akong gisugo ni mo. Kuan nyo ra, katong imong dipaso sa nako kon. May flat o dakong ahon ba si maning sa iyang likod? Ay sa may tangkogo ba? Oo. Husto tood. Unya, adyo na ba, wa? Wa man nyo ra. Wa yun nyo ra. Nasayop lang yun ay ko. So, hain ka de karon si Emmanuel del Socorro. Buhi pa ba ka siya? Dili ko magmalinaon o dili siya mawa sa kong lahuna. Kung dili ko makapahos niya sa iyang kihibong pagluib dako. Ay, gusto. Nganong dili ko dahi tuod siya ipapangita. Nganong karon lang ko ba kahuna-huna ni ini?
ug katong Ralph Varuna, makatapang siya ako. Tawagan ko siya. Hello, Madam Emeline Guerrero. It's my pleasure and honor, Madam, nga mitawag ka. Unsay akong ikalagad kanimo, Madam. Para lang ni Papa Maling. Kamu na ka rin bugtong na ko. Ikaw man kay wa ka naman. Sorry nga. Karon lang ko mahiabot. Ginoo ko. Si Iman o si Gretel. Diyos ko. Miagpas kita siya din sa simit. Ami ko bag, nakalakaw na mo, siyong. Pagkasika na ko ni Gretel ning milabot. Ang ako na lang mga kaurban sa mansion ang akong gipauna. Aron ubanan siya sa pagbalik niya dito sa mansion. Kaya wa rabaday ko nung mahibaw si Senyora Emeline nga hilom siyang mianhi sa sementeryo. Sa? Ginoo ko. Nahibaw ko kung sa imong hunahuna ni. Insyong. Pero wa na masayot. Nga gikatakda George sa panahon sila Sidlong Iman o Day Gretel. Sa panahon. Unsa? Wagin bi masayod. Wala din masayod niyo ra. Makabatikod ka, bibiyas sa Gretel. Unsay wa masayod, ha? Wala niyo ra. Nga naman, mga isatua ba di munta nandin ni sabay? Nga dili mo makamatikod kinsa mo gawas og muso din na sa mansyon? Unsay kung puslana sa kong pagsweldo ninyo? Nga wa malanda ay mo pulos ng mga tawhana mo, mga animala mo! Sorry niyo ra. Sorry? Sorry kayo. Moingon lang mo sorry? Sa ingon lang ni anak sayon? Sorry? Oy, mga animal, unsa pa'y gipaabutin nyo? Nagtidan-away lang mo? Pangitaan ninyo si Gretel! Pangitaan ninyo siya! Panglayas mo, mga animal! Insyong. Ganina pang nagsulti sila si Iman og Day Gretel diha tungod sa lubong ni Landa. Unsay akong buhaton? Ayaw na ka naghuna-hunaan eh. Pasag nilang ka na sila. Nakasabot ko pero... Gretel! Hain si Gretel! Hain ang akong anak! Madam? Maling, si Senyora Emeline niya. Dala ako ninyo sa akong anak kang Gretel! Dala ako ninyo niya! Ginoo ko, Insyong. Nangita siya ni Day Gretel. Pasilan ni, tuwa sila magpaingon sa lubong ni Landa. Diin tuwa si Iman o Day Gretel. Ginoo ko, unsay atong buhaton, Insyong. Unsa man. Mangayo ko pa sa ilo ni mo, Nyorita Gretel. Gabisan sa imong kaayo. Lahi ang akong ipakita ni mo. Nasayod ko nga sincero ka sa imong
pagtabang namo. Ug butang ka na ang akong gipasalamatan imo. Nasayod sab ko. Ya, bisan sa kamubo sa panahon. Kaya kauban kanila ni Papa Maning ug labi na gid ni Mama sa Hacienda Barbara. Pero nasayod ka. Nagkataon sab sila sa pagmahal nimo. Sama gid sa ila usab nga anak. Kay buutan ka. Ug way sama ka manggiho na unaon. At tinabangon. Labi na ginamo din yung mga kabus. Nga way laing gisaligan ang pagkasaop sa asinta. Ugotan ka bubuto na mong tanan. Ganhatagan nimo ang pag-upaglaom aron mabuhi sa tinaro nga paagi. Kutob sa umahimo ug sa tanan naninguha gyud nga mapadangat namo ninyo ang pugti sa inyong kaayo. Labi na gyud nimo. Gipasagdan ko man ikaw nga musulti ni anang tanan. Apan wa kini magpasabot nga gusto kong pasalamatan ninyo. Kay sige kaingon ko na sa makadaghan na nga higayon ninyo. Og sa tanan nga nag-alagad sa Hacienda Barbara. Naghimo lang ko sa angay. Gibuhat lang nako kunon si angay para ninyo. Nga mao ang tuburan aron ang mga pananom ug ang ani sa tibok Hacienda magmalambuon. Nagtuman namin tanan sa amo trabaho niya Rita. Og isip bugti usab sa imong pagtabang namo. Sa imong kaayo. Bisan pa man kini tanan. Supak sa kabubuton sa imong inahan. Gretel! Oh my God! Si Mami Emeline! Daan pa kong niya ka ganyan, Gretel! Mami Emeline! Marika! Mami! Mami, ayaw sa ba! Mao din ang tawanan imong giani sa sementeryo? Dili di ang patay? Ha? Dili! Mami! Mami, gisakitan! Dali! Dili! Gisakitan siya. Ayaw pang hilabot. Diya ka lang! Kay wa kay katungod nga bugbadlong ako. Kay ako siyang anak. Ug saop ka lang namo. Ha! Tingalig nagtuo ka. Nga kay giangkon ka ni Gretel nga boyfriend dito sa university aron malikay siya na itong hambugerong Mr. Varona. Ha! Mudapig na ko nimo. Nagkita ni Ana. Tingali, no? Mami! Ha, nasayop ka. Kay nahibaw kong parehas mong tanang mga lalaki. Mga bakakon. Dili kasalikan. Ug labaw sa tanan, nahibaw kong ambisyoso ka. Og nagtinguhang maduol gyud nimo ang akong anak kay nagapas ka sa among katigayunan. Nasayop ka Hila! na. Ayaw na pagpangatarungan pa. Mami, no! Nahibaw ko nga ingon-ingon niya ang mga pobre, mga mapahimudsanon mo. Mami, please! Dili ko na anak si Eman! Hilog, Gretel! Kay dili kinay maingon na ini kung wa mo pa ako supaka. Mga marika! Mamalik na sa siyudad! Mami! Wami daw gibuhat si Eman. Igo na kung may pakita o may paabot sa simpatiya niya. Ingon maninoy maning silang pagbangutan. Ug hangtod ka sa aman, mahuman ang imong gipakitang simpatiya nila sa ilang pagbangutan, ha? Hangtod ka sa aman. Mami! Ikaw rin ang itagpaagi, Gretel, nga ingnon ko ikaw na ini. Imo kong gisupak. Paselo ako, pamaning. Pero wa ko katutuyo Ug wa ko paabuta nga maadto si Senyorita Gretel sa sementeryo. Nga ingon ni adto ang mahitabo. Karon, imo na gyud kining napamatudan
Busa dili na ko angay pang mapasabot nimo sa tanan, Eman. Kung nganong supak yung kung maduol ka ni Senyorita Grethel, nasaksihan na gyud nimo sa personal kung unsa siya kabangis o kung unsa siya katiga o kasing-kasing o unsa kaubos ang iyang pagtanaw nato nga mga kabos. Apano sa may hinungdan pa maning, nga ingon sa diining nga rin ako. May kasayuran ka ba nini? Unsa man pa? Hello, Ralph Verona? Hello, Madam Emeline. Pagawa ko magdahong madam nga mutawag ka og balik na ako. Nalipay gyud kaayo ko. May mo bang makita tadya sa siyudad inigapot na ko? May ipabuhatan ko nimo. Okay, mga ka-DJ, mga ka-listeners, sunda ang laing sumpay ning sugilanon sa gugma nga naguluhan. Ayaw akong tudloi nga dili ka na higugmaon. Sinuwat ni Glenn Pino. Og salamat kayo no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.